Asawa ng pambato sa Pilipinas nga si Beatrice Luigi Gomez nakasud sa top 5 sa Miss Universe 2021. Iyang inahan mapasalamaton sa iyang mga supporters. Ano ang report? Way kabutangan sa kalipay sa mga supporter, dihang gipahibaw ang paglakip ni Beatrice Luigi Gomez sa top 5 sa Miss Universe 2021 nga gipahigayon dito sa nasod sa Israel. Nahimong kulbahinam ang question and answer portion, dihang gipaboran niya ang universal passport vaccine. Wala man nakasud sa top 3, mapasalamaton gihapon ang iyang inahan nga si Ping Gallarde Gomez sa misalig kang Beatrice. Kanang top 5, grabe taas na kayo ng achievement. Samot ng siguro ang tao. Nakuha pa niya ang korona. Gusto man may nga maabot niya gyud pero ngadto gyud kuto bang amo ang iyahang pagkuan, iyahang naabot. So pasalamat gyapon kay migdako sa Ginoo. Una kining higayon nga nalakip sa top 5 ang representante sa nasod human koronahay si Catriona Gray isip 2008 Miss Universe. Si Beatrice mikulit usab sa kasaysayan sa nasod isip labing unang LGBTQIA+ member nga mirepresentar sa Miss Universe. Ang iyang pagka-out and proud, suportado sa iyang inahan. Ako bisag not even once gi-question nako kung unsa iyang pagkatao, gidawat nako siya unsa siya. So muna siyang karon nga free ra kayo siya muna na diha niya gikuha sa amo ang pamilya ang iyang strength kay wa jud na gisuportaan jud namo siya all the way. Mipadayag usab og mensahe ang iyang inahan alang kang Beatrice sa Garbo nga natampo alang sa atong nasod. Bayag yun og makapaminaw manggani ka nako karon. I'm just so proud of you, Jud. Walay kabutangan ang among kalipay, dili lang ako kundi ang tibuok Pilipinas. Gawa sa iyang inahan, mipaabot usab og mensahe ang Sugbo anong Miss Earth 2008 Carla Henry. I'm just really proud of you and congrats, Bea. We can't wait for you to get home. And I don't know, we've only I think met a couple of times, but you know when you come home, maybe I can give you a hug and say really a big congratulations. And Uban ni Philip Patricio, Grod Prado, Marco Giabella. Balitang Bisdak.